Kinsa man ang mga nakakita karon sa ako ang bana, palihog ko og report ninyo sa ako. Kay grabe na mga ligo unta na mi karon og swimming pool. Kay birthday karon sa akong anak, mag-withdraw unta na ko og kwarta. Grabe gilamas tanan ang ako ang kwarta sa ako ang bana. Ang dili na ko kuan ba kay ang land bank nganong naa sila'y access sa akong land bank kay ang iyahang mami nagtrabaho sa land bank. How come nga gilamas ninyo ang unod sa ako ang kwarta? Grabe ka, inutil nimo nga bana ka. Wala kay pulas! Yawa ka! Ang akong kwarta lagi yaguan, imo ang kuhaon. Kwarta lagi nimo nga pasabi ka kasugarol. Iuli ang ako ang kwarta, Jumel, ha? Iuli ang ako ang kwarta. Mauna, nagtrabaho gobyerno. Yawa ka! Iuli ang ako ang kwarta. Grabe, wala kay kaluoy sa imong anak. Birthday karon sa imong anak. Gikawat nimo tanan ang ako ang kwarta. Yawa ka! Nagsalig mo kay na tagalanbang mo. Nagsalanbang trabaho imo ang ina.